ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Minahinay na utsapaw sa puting buwan. Ah. Ah. Oh, Abay! Abay, Maro! Paano na yun tayo ni Abay? at tubangon na nato ang atong kamatayon. Doon na lang yun ang buwang-buwan sa puting buwan. Doon na lang yun. Bay, may mo ba dinala ninyo patyo na kung lula? Tiguang naman na siya. Ay, ma, ako na lang ang pasya dito. Lola. Ayun na lang ang akong apo. Bata ba siya? Abay, mamata na yun, abay! Tabang, ma! Hilam! Uy, Hilom na lang dito. Mawigid ka ganon. Ipanahon na sila sa mama sa bulkan! Salamat ka nakapalayo na kita sa lilo. maikikus ka na natong yati. Daddy, dahil ba mauli na lang ito sa ato? Dili niya. Dili ta mamauli. Doon na lang ta sa isla Regina. Kibati ko na kini. Ako ninyo sa baba sa bulkan, ha? Ayaw ha. Ako ang iuna ninyo ha. Ako ra. Sige! Sige ako na, ha? Sige. Agay, inaaya sa to. Ay, ako na lang nagitaw ng patyan ninyo. Ay. Ayaw na lang ang akong apo. Hilom, ikaw! Hilom, Lula, hilom na lang yan, Lula. Hilom na lang ha. Di na mo kapugan ang akong kamatayon, Lula. Okay na. Ayaw na ba Ako yun na. makaluwas na to? Ay. Sige, sige! Tatlong na sila sa nagbukan na buwan. Kamisanin na ang bulang buwan sa puting buwan. Oy. Hilom. Gusto. Si Aliana. Aliana! Tabangin mo! Wala! Wala! Aliana! Tabangin mo! Sama na si Aliana magla. Wa kay utang ka bubuton busing! Ha! Go, alagi! Uy! Wala! Kada ko! Pagpantay mo! Kaya na kong baon ng paingunan eh! Di ba kalagigan? Bia! Panggunit! Daddy! Bia! Ayaw pamuwi sa iwang kuliwitan! Ayaw yun! Dahil mamatay lagi sa ini!
Nagdamgo ba ko? Wa ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasalo ako. Nga dili ka na makabalik sa ipapaw mong kalibutan. Sa... Wa ka na ikahong mamukuyo sa imong kalibutan, Marlon. Pero, hain si Lula. Hain akong amigo, si Kaloy. Ayaw na sila ako na Pahaway o balik. Sa mga Davida. Ni ako sa ilaw sa dagat. Oo. Niaga sa ilang sa dagat. Kung pasaylo ako, magida ako ikaw din eh. Alyan. Usa ka ka Selena. Oo, Marlon. Usa ko ka sirena. O pasaylo nga dili ka na makabalik sa ibabaw sa yuta. Usa. Awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Pasaylo ako, Marlon. Apan kinahanglang may buhaton ko aron mapuwi ka dinhi sa ilawom sa tubig. Usa. Pero, unsa may imong gibuhat na ako, ha? Gibutangan ko ikaw og hasa. Usa. Pasang. Kun mo na. Parehas na ko nimo. Okay na ko. Ha? Tao ka paghihapon. Apan dili ka na mahimong muhawas sa tubig. Usa. Agay. Isakit ako sa mat. Ay. Kinahanglang matambalan ka na. Sunod na ako. Aliana, di ko mahimong musunod di mo. Ay. Ngano man, ha, Marlon? Tungod kay kinahanglan ko sa kulula. Kung sa kong amigo. Ako pa silang pangitaon. Napahilo na ako na sila. Ayaw ka pala kanina. Luwas na sila. Busa, sunod na ako. Ha? Ako'y kasakit. Kasakit Patay na ba ko? Ari. Patay na yun ko. Ingan ako sa langit. Kalay, buhi ka pa. Oo, unsa? Pero, buhi pa ko lula. Pero, gitambok man ta sa bulkan. Wa mahal na yun ang pagkatambog nato sa bulikan. Kay tunay higanting baon gamitabon sa isla itom. Ay, tuod. Nainamdam na ko, lula. Tuod na baon ang mitabon sa isla. Ug ang bulkan. Natabon na sa tubig. Bao ka na. Buhay paghapon. Kung mauna, dili pag-utap. Patiraw nun, lula. Di pa kay buhay man siya. Sa kapat. Abay! Abay Marlon! Ay, man si Abay Marlon, lula. Ala, hain man tuod si Marlon. Marlon! Dog! Hain man ka! Dali. Sunod ka na ako, Marlon. Ngano man makalakaw naman ko sa ilawom sa tubig. O makaginawa pag ko. Gisultihan ka na ka.
O gisupang ko ang balaod sa among ginharian nga dili gid magpakita sa mga tao sa mamahang. Unsa? Dali. Nahibaw ko nga gigutom ka na. Giandaman ko na ikaw og pagkaon. Ha? Naasa di mo'y kaon-kaon din sa ilang dagat? Huwag kalainan ng among kalihukan sa inyong kalihukan sa mamahang. Dali na. Sunod na ko. Wala. Saan nimito mo na ako? Nahimo na hinuong kong sireno ini. Masag ko ikaw. Pero, doon na lang ko yasam. Abay! Abay, Marlon! Mahil man ka, abay! Wa magaganhi si Marlon. Basin dito siya madagsa sa laing bahay ng isla. Pero Lula, unsa maning isda ang atong dagsaan? May mga, ano man ni og mga kakahuyan. Basin mauna ni ang isla Regina nga Bitorok. Unsa? Pagdali diya, kaloy dali. Kinahanglang makita nato si Marlon. Lihok na. Ni ano bitaw, Lula? Nagsunod na bitaw ko nimo. Marlon! Hay, pagkadong! Abay! Tubagay down, mi Marlon! Hay, kadadong! Naanaan ang pagkaon, Marlon. Uy, unsa man na? Mga isda nga hilaw? Oo. Mao ka na ang among pagkaon din. Uy, di man kumukilaw isda kung uy suka. Kinahanglan maanad ka sa among kalibutan, Marlon. Kanito nga. Ikaw mo sa niya din. Ha? Unsa magkinita mo, Liana? Nga nung giluwas man ko nimo. Tugod kay kisampit ko nimo, Marlon. Usa. O gisaad ko nimo nga luwason ta ka sa tanang katalagman sa dagat, dili pa? Ha? Misaad ka, anak? Oo. Nainom mo ka sa una nimong pag-anhi ining pahinga sa laod? Ha? Ikaw ang dalagita nga miluwas na ko gikan sa pagkalunod ng mong tatay? Oo. Ako ka to, Marlon. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.